Wa na, lag na. Lag na. Yawa, animal man ni oy. Kalag na. Sama ni oy, sirado ninyo kapitiran oy. Mitulo na, mitulo na. Ang luha sa imong mata. Mitulo na, mitulo na. Tol, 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 bumili ka ng katulingatan mo, baka maputol. SMB ang aming tatak, sinilang kami sa dugong hip-hop. Hip-hop ulok, kasunis gabok, gilangaw, gilamok, ang imong ulok. Dakpan ako nga mag-date-date karong February 14, pabuthon akong ulo, kasabot mo. Madakpan lang tamo ay mo pagmahay nga matipanay yung nahong kay ipilit jud tamo siminto, papilitan tamo og stick glue, kasabot. Sure ka? Why Valentine's? Pila man imong ihatag sa kuha? Basta doy, salig lang sa kuha. Dako lagi akong ibayad sa imuha karon. Ay kabala. Pero basig, basig ka mo ko nimo. Basta lami imong performance, dako jud akong bayad sa imuha. Gets? Sis, gwapa na jud kay kasi mo buhok sa imong outfit. Ang problema lang, kung mag-atubang ka, mura kag nagtalikod. Bastos ka! Salamin ko. Hinahanap ko pa. Kalma, kalma. Hindi ko mapanood si Cardo. Huwag ka mag-alala, Mama. May karamiya naman. Fuck you. Hi. Visit ka, Mama. Inabang sir, inabang sir. Isniyaw inabang ba? Inabang po. Unsay man plano para malimpyo atong mga kanal, ma'am? Siyupon gamit straw. Wa ko nagkuwang sa kuya, uyab, uyab kuwang sa kuha.